Hello. Ay. Ay. Pagkapoy ay. So nagkuhan sa meron nagpahuway sa kay gipangduka nami unya kapoy na sa stretch ba. So na ako nami diri sa scenic overlook nya. Di man ni scenic diri. Sagbot ra may naa diri na oh. Loko naman ni diri oy oh. Una ilang gitawag nga scenic na. Scenic kuno na siya. Pero di mo kita naon. Sagbot ra gyud siya, sagbot. Go. Hello. Good. All right. Thank you. Video mo. So naa ni sahod sa Corn Palace. Ito tanawin kung unsay naa diri. Unsa nga mga mais klase diri. Ito. So nami diri sa kuana sa sod sa ilang museum. So as you can see ang ilang mga artwork, ang walls kay made of mais gyud siya, legit oy mais no. Sa may discover niyo diha. Na-discover na mga mahal yung mga baligya diri. Oh, nice ko na. So mga tihik man mi, di mi mamalit. Kay mahal man diri. Ngita lang maglain kuan diri, unsay makita diri sa ilang gitawag nga Corn Palace. So mo ni siya diri. Yan ay mga antiques diri nga ila pod gi-display. Yato tanawon kung unsa. So like mga traktor, parmal ya sa to ah. Hello! Nami sa second floor. Nya atong susiyon ng sinangari kay second time na namo nga rin, pero wala mi ka explore kayo sa una kay kuwang time. So aw na to kay daghan man big time ron. Una diri mga mais ra mga figure no. Nothing special, no. Anis ra kay ka. Ano yung mga Mga art, uy. art nga made of mais gyapon no. Made of kuan. Mga part sa Again, mga figurine nga mais, nothing special. Yan na sa mga uban arts diri oh, nga ilang ipang laminate or gipa frame. Kay pabili restroom kasi corn ang kanang kuan sa toilet bowl de. Bab. Takay bawoy. Saman. So na meron sa gawa sa Corn Palace. No? Nang gawas na may kay puro man mais dito good. Corn nira. Oh, puro mais ba? So mao na siya ang Corn Palace nga made of mais. Yeah, nga may ice cream dire kay dili kasi man daw ni dire so atong dilawan sa ning ice cream. Alright. Guys. How we doing? Not there. Come on, what size? Hi guys, I'm gonna get for you. Or Kon. lagi ko po one. Gamay lang, gamay. This one? Hmm. They have a packing candy. Can we have two orders of rush hour?
Alright, one of each? Yeah, one scoop on each? Oh, how many scoops? Just one for me, please. Are we all together or? No. Separate? Mayo eh. I want ice cream na! I want ice cream! Dako ba yung Ang flavor, chocolate. Awan. Ah, ulo. Ano yung sa one scoop? Tira mo daw, may ba? Sa Pinas pa ni? Sa Pinas pa na, unsa man na? Di ba sa istorya? Mga puto lang ito. Mais kong mabuhay sa haba ng panahon. So, kaduhan na to namo nga kuan. Kaduhan na to namo nga visit sa Corn Palace. Niya, kornihan ra magyapon mi. Bitaw, so karon padung na mi sa among hotel. And so far kay mga 12 hours na mi sa Dan, apilang mga stops. So naka-decide ni mag road trip balik sa South Dakota. Second time na ni kay pag first kuan kanang wala kayo mi ka-explore kay kanang one night lang mi. And nag road trip sad mi kay kuan kanang pasigig bugnaw na bating winter na kuan na sad mag lukluk na sad mi sa balay ani. So, enjoy sa namo ang kuan ang kanang kainit sa panahon. Diba? Yep, so day one yun sa mga South Dakota na road trip. Huwag pa ko lang official nga lang agaran kay nung labi sa road trip at Chichi. So, at tangi yun ang mga video kay para ma-update mo ba kung sa'yo na diri sa South Dakota niya. Yun na mag-enjoy mo. So, at tangin na lang among mga kuan adventures sa among sunod nga videos. Kaya kung mo muna ka-subscribe, ako galing mo subscribe ha? Nagbalik na siya no, pero ina lang sundan na lang siya. So, kita-kita later. Bye-bye. So, mao ni lang rest area dire. So, stop by mi dire para manihapon. Para hindi ka po sa hotel, relax na lang ba. So, as you can see. So, nakanito dire kay nagid sila dedicated nga kapahawayanan ba. Kung mag road trip ka, every hour na ay mga rest area nga pwede hunungan para mukaon, mangihi, or magpahuway lang para sa long drive. Kay diri man gud sa US, di man gud ka pwede diri nga makahunong bisan kanus sa dalan ba, dakpon man ka. So mo nang nagi mga rest area diri nga dedicated. So sila diri nag-set up sa pagkaon. So nami mini cottage diri. Ari mi mangaon. Hello. Hi, Kauli! Ano sad panihapon, ninato lang ba kinauboy? Oh. Ano ra ni siya diri oh. So, ngaon sa mi, kita-kita ta later. Unsa ikasulti ninyo sa Scenic Overlook dere, yo? Scenic man daw niyo, Pa-overlook ka mo siya. no? Itago. No? Oh, may nakabiyo-biyo dere, ay nanuko man ni dere. So 1 hour 30 minutes lang may sa mo ang destinasyon. Yeah. Chill-chill lang sa miyon niya. Niya ugma gyud ang kuan ani. Ang laglaag. So stay tuned mo. See ya. Uy! Tadi ka? Mao ni among stayhan diri. Nami sa Super 8. Hotel? Super Hotel 8. ni or motel? Buffet. So, ano siyang room? Mao ni siya. Duha ka queen beds. Siya TV. Standard. Yan na siya bathroom. Okay sa din, limpyo sa siya. Ganyan okay? Mugana ilang ko ano? Suga diri oh. So, paway sa mi nga lakaw meron kay
explore na mo ang area nga palit ni Nunun. So, see you later guys. Welcome to Rapid City, South Dakota. So, naka-check in namin sa among room. Ano pa nga namin? Super 8. Super 8. So, mo siya buffet, pero di siya buffet. Motel na siya, gitagaan ni og map. So, kaning na sa map, pero mo na mo explore sa among 3 days nga stay diri sa South Dakota. O gitagaan ni ko sa kasikreto, may bala na ninyo sa vlog. So, ibawa na ninyo. So, stay tuned mo kay yamo ni explore sukad ugma hantod sa Sabado. So, kita ta later. Thank you.